Yo, what's up mga guys? Maayong hapon. So, sangat at kabinet. Nakahimo sangat niya. Ini kibol. Kibol kay way color. Sigan tayo bahala ni Pintal. So, let's go. Kung same ko na. A few moments later. Yo, what's up guys? Ngayong hapon, maaga pag-abot na ako guys. Sa mga balay, ang oras na to kay alas 3:05. So wala ko ka kung nagmayo kay bitin sila sa materialis. Sila ay siminto, bas o graba. So ako ang nakawan. Kabinet nga hanging kabinet o katong kabinet nga kawan. Tanganas mga sinina nila.
Kabinit nga hangin kabinit nga sa mga kaldero, mga plato. So na ko diri magilis ako kay grabing ko ana guys. Aling utas kalibutan. Kung bata yung tao no, nagduwa-duwa sa nagyang kanan. Gilis ako. Asa puro ni papa no? Ha? Puro ni papa sa gibutan. Asa gibutan ni mama? Mama. Mama na ni. Sige limpyo pa labahan. Kas-kas tubig. Hai be. Hai be. Yay! Dula lang dia. Ah. Ayaw sa ka, mahulog ka. Ah, mabuling ng tutson da. Buah na chinilas. Buah. Buah. Magdula ka diha. Buah na chinilas kay ikaw na diha. Eh. Kamu ang kalagan lagi ninyo. Yala sa kanong ha. Kay magkuhan kong mama dito kay Inday. Maghatog ng pandong. Sige, panungbayo nga. Ibaw nang mag-uwan-uwan, taligsik. May bata. Dula na sa brum-brum na ura. Kasi hatod ang kuhan. Tin. Tama tin. Yung sige to sa banang tudlo. Grabe guys ang atong paningkamot ani. Sige tagtrabaho, way kwarta-kwarta. May mga kuanre mga marites ba? Sige kung tagtrabaho, way kwarta-kwarta. Ayaw dia. Mahulog ka. So okay ra. Ala na mo dia. Nyuha siya. Amuan rin, amuam siya ni. Wala may mga nang inyuha dia. Mga utang dia, suri lang sa karon kay akong kubra sa sweldo nako sa kumpanya 2005 ra. Gora gay didak ito. Akong ito na pindah. Sunod na sa sweldo. Tigom lang na. Kahit may sapi. So na ako tas ako ang yaw-yaw dre. Kay way naminaw, way nasa ko'y basher mo bas ko na ko dre. Salamat mo kasi inuha niya. Magbas-bas ko da. Wa ko'y pakialam. Kaya kon lingaw ko sa kong gibuhat. Unsa naman na? So bye-bye amping og happy Sunday.